Hello everyone, good morning, good afternoon, or good evening. Kung unsa man mo orasan naminaw sa atong mga dramang Bisaya. Gusto lang nako magpasalamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpadayong paminaw sa atong mga dramang makahilak, makalingaw o makainlove, especially sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. And if wa pa mo nakasubscribe sa atong YouTube channel, subscribe na and hit the notification bell aron ma-notify mo sa mga bag-o natong uploads. And now, mapaminaw na ninyo ang maong sumpay sa atong drama. Layla, Liba, Kuan pa, Alfredo Ramirez ang yangan. Si Alfie, Si Alfie pa? may kailagong Alfredo Ramirez. Hay man na siya pa. Kinsa man na siya? Mao ka na ang amahan ni Venus. Unsa? Amahan ni Venus? O, si Alfie ka na. Suod ko siyang higala sa una. Mao nga nagkasuod sa sila si Rickson ug Venus. Siya di ay ang mikuha ni Rickson sa ospital. Sure ka pa? Amahan yun na ni Venus pa? Oh, Layla. Kung siya ang mikuha ni Rickson sa ospital, buot ipasabot ana nga tuan nila si Rickson. Tutuanin nila pa. Nga nung man siya mapauli din eh. Gwapo o gwapa kayo tanong maong picture sa busay. Dili ba, Rexon? Og i-love kaayo ta sa usag-usa. Love? Oh! Siloso man gani kaayo ka nako. Dili ka gusto nga makigsulti kog laing lalaki. Si Luso? Oh. Pero ako na lang sa kang gisabot. Kay unsa goy love. Og kini nga picture. Tanawa ra gud oh. Gialasagit ko nimo. In love ka ita sa usag-usa. In love? Oh. In love. Daghan magani kay nasuya nato. Tuod. Dinhi ka lang ha kay tawagan ako ng atong wedding planner. Hello? Bimbo, tabangi ko. Usa man ang patabangan mo na ako, Venus. Usa man na, dinalisod. Dili. Tugod kay gusto lang na kong ihinayon ang among kasal ni Rexon. Unya, okay din ang magpakasal mo nga. Wa pa man na siya sa hustong panghuna-huna. Bimbo, wa siya mabuang, oy. Na-amnesia lang siya. Ang akong pangutahan na ba, kung doon na mo kasal ninyo, kung na-amnesia ng usa sa mga kaslunon. Pero, syempre, kinahanglan nga mag-ambing. Kinahanglan gid Venus. Pero mas maayo gud nga mahinumdum siya nimo. Nga ikaw ang iyang unang hinigugma. Una ka mo magpakasal. Pero, nahadlo ko nga makitaan siya ni Layla. O kinahanglan man ning kamot ka nga mahinumdum siya nga uyab gud mo. Ako na'y bahalang Layla. Unsa? Mao na Sir Diggs. Amahan ni Venus ka na Alfredo Ramirez nga itong ipangita. Ako'y mao di nga wa nila iuli din. Tita, ilang gikidnap si Rexon. Mao ni ko pagtuo. Ilang gikidnap si Rexon. Nelson, sulong mo na to. Bida noon, bida na. Ako andam Mayo ko to. ka ng sungon sila, Digoy. Tawgan lang tingali, oy. Oh. Pero, mutugan sa kasi na tita kung natong tawgan. Nahibaw na ta nga amahan ni Venus ang mikuha niya sa ospital. Ug ang kwapang babae, mao si Venus, di ba? Maura, Pero, ang bagutan na. Kung nga nung wa mo pauli din ni si Rickson, Basig gikapos yan, oy. gigapos. Oo. Oh. Husto ka. Gigapos si Rickson,
nila ni Venus. Mao nga wa kini makapauli din spy. Oops! Nabitin mo no? Don't worry, kay mapadayon ninyong mapaminaw ang sumpay sa atong drama kung ayaw mo kalimot og subscribe sa atong YouTube channel and you can follow us on our TikTok account. Just search Radio Drama Bisaya or click the link on the description below. O kay gigapos man, dili gyud makapauli din hidikoy no. Dad-an na to sila pulis. Ha? Kinahanglan unang ato ni makita sa Rickson nga tuwa bagyod sa ila, Sir Diggs. Pero, ang problema ko na sana to pag ato sa ila. Mao. Simple. Mag-auto. Awa, awlan sa kay maglakaw. Aw, Mao na. Katultul ko sa ila eh. Ha? O sayon na kayo ang pag-ato sa ila. kining Sir Diggs. Kinahanglan sila nga dili sila makapangandam. Gamitang imong nakatunang karate, Laila. Pero ang pangutana, kumutukan basab ka sila. Kinahanglan magkinahon na kitag maayong paagi, Sir Diggs. Ug ato lang na ni isikreto ha. Sige. Ato na yung sikreto. Kunaon ha, dad ako sa bahay ni Venus, Sir Diggs. Ugma, dad ako sa ilang bahay. Kinahanglan makatultul ko sa ilang bahay. Good morning, Venus. Good morning. Hi, man seleksyon. To a salon. Mas ganahan man siya dito. Lakaw. Ikaw na siya pahinumdum niya. Kay tawagan pa na ako si Papa. Okay. Hello, Pa? Venus. Kumusta na diha sa bahay? Pa, makalingkod-lingkod na si Raxon. O na kayo mo sakit iyang o. Purbita. Maayo. Ayaw gid siya pagawa sa sabay, ha? Dili mahimo nga dunay makakita niya. Layo-layo man sa dinilang bahay, Sir Diggs, no? Gikan sa syudad. Mao gyud. Permi ko mato di Venus sa ila kung mahubog na si Mayo. Mao ba? Malipayon ba sila sa una, Sir Diggs? Malipayo ro sahay. Pero magsige ka, way. Ambot na gani. Ako na gani silang madlan gani. Akong kimadlan nga dili na magdugay. Mao ba? Manghimahat sa daig ka? No! Tanaw ko badly spot. Uy, Dol-dol na ta sa ilang bahay ni Venus day. Arts, Rickson, kumusta? Ikaw si... Bimbo. Ako si Bimbo. Nagilaila naman ta. Sorry. Di pa ko makahinumdum. Okay lang. Ayaw po siya. Kalit mo kayo mo pagkadisgrasya. Oo. Ingon si... Venus. Ingon si Venus. Usap ng picture nga imong gigunitan. Picture ni Venus og nako. Nimo? Ni Venus og nako. Huwag ka ba ilaing may numduman siyang mga kaila, Rickson? Kaila? Mga amigo. Parehas man ako. Amigo ko nimo. Pero bitang magkuyog siya imnanan. Imnanan? Nainumdum na ka. Pirmi maganit sa Madonna Bar. Madonna Bar. Saman, nainumdum ka ini? Wa? Okay. Ay na nahinumduming mayo ang atong kasod. Ang inyo nalang relasyon ni Venus. Venus. Uyab mo si Venus. Uyab? Uyab. Babae ag lalaki. Nga maggustuhanay. Mo na'y uyab. Og in love ko. In love ka ni Venus. Si Venus lang ang babae gusto mo magkaslan. Ipakita na ba kaniya sa iyang Buda? Buda? Buda. Ang para ba isulob sa inyong kasal?
Oh. Buda. Nakakita na ako sa Buda. Maayo. Sige lang, Rickson. Tabangan ti ka nga mahinumdum ka sa nangagi. Salamat. Okay. Ano lang ta, Laila? Aron dili makitaan ang atong gisakyan. Nakaila si Venus ning auto. Oo. Hingo sasab ka. Kahimi na ba ni mo taon? Uy, Nga ang Sir Jigs. Naina din yan ni may kukmata Sir Jigs no. Walang tagbuang. mao gyud. Aka na dia, manarambay ni Venus ya. Mangawas ta. Padulta sa bahay ni Venus. Pagbantay nga dili kanila makitaan. Unsa ni? Mao na'y buwak. Buwak? Kana? Swimming pool. Hilig ka sa swimming pool, Rexon. Love. Kana? Mao na ang jacuzzi. Okay, Venus. Murag nahibaw naman tingali kasi imong trabahoon, Rickson. O, Bimbo. Kinahanglan nga ako siyang ipalaila og balik sa mga butang siyang palibot. Kana? Hoy, Kuan? Auto na. Akong auto. Auto? Rexon, asa ka? Venus. Doon siya paingon sa auto. Rexon! Rexon na yung pagsakay ng auto! And that's it, everyone. Thank you for listening for today's episode. And don't forget to subscribe.